na driver og putpot ako na pong giistoryahan na itong mga istorya nga binuang perti na po niyang katawa perti na po niyang lipaya o na nakapla Asaramos. istoryahan ako siya batong usa ka alagad nga niadto nagmisa dito sa barangay kay naay pista unya ning ulan-ulan di aron karong panahon na pero naay pista niadto siya nagmisa unya pag ato niya nagmisa siya dito parte mong ulan na nalubong iyang motor dito sa dalan di na niya madala mo nang niadto ra gyud siya bisag pating ulanan bisag pati pa niya basa nya niadto ra gyapon siya nagmisa pagkahuman niya nagmisa giingnan siya sa dalaga nga ato ra tulog sa amoa kay ning parte namang ulanan di na magkakauli unya pag ato dito ra katulog sa amoa kay magihaw og manok kaon ta pating lami ay higop ron kay ulan-ulan pating ulana siya ang kabutan kay alagad siya nito ora pud siya ni ato ra pud siya sa balay sa dalaga unya sila ramang duha kaya ang iyang papa ug mama tuwa man sa baol nila kaw tuwa dito nagdaro tong nahitabo dito sila natulog silang duha ang babae sa sala siya sa kwarto kay gamay ramang balay ng babae nga dalaga tong ang alagad pating kulbaa nya natulog ra gid siya nya pagkaabot sa alas 12 sa gabi ikahiyo naman siya ni adto siya ninaog pag-agi niya sa sala kinapukas man ang palda nakita man ang panty ug bra iyan na pong gitabunan kiniingon siya nga makasala siya sa Ginoo mo nang niagi ra siya og nangihi ni adto dito sa kusina pasirit siya ang ihi parting busaga dito pag siya tulog dito siya ang kwarto pati na po niya ang tulugaw niya pag-abot sa alauna kay kaihihon naman po siya igawas na po siya pagbalik niya gawas kay nagbukas naman po sa palda nakita mo ng panty ug bra iyan na pong gitabunan kining kasalaan po kuno siya po siya gawas dito sa luyo sa kusina din nang dito na po pagusagak ni ihi pati kusuga dinhi sulod na po siya balik kay ulan-ulan biya na po niyang hagukaw niya unsaon man kamata naman po siya pagka alas 2 kay kaihion naman po siya ikatulon niyang pangingi pag-agi niya dito kay niagi sa sala napukas na po sa palda nakita na po ang panty ug bra iyan na pong gitabunan kay makasala na po kuno siya diretso na po siya sa luyo sa kusina gipapusagak na po niya yung mga kusog kay ihi dito nakita sulod na po siya balik sa iyang kwarto kay matulog na po siya itong ikaapat niyang kaihion alas 5 sa buntag wa na gid siya mogawas iyang giyantos bisag pati ng kaihiuna kay mahadlok na siya makita nga nagpukas na po ang babae nakita na po ang panty ug bra bot na lang niya nga kanang hayag sa alas 6 nga piting hayaga usa pa siya mogawas iyar yung ang iyang kaihion iyar yung giagwanta tabuan nga na may silingan nga niduol atong silingan sa dalaga kay nagdala og bikal kay iyang paulagan no atong butakal sa dalaga kay may buhi may butakal tong dalaga unya nitubag ang dalaga niingon pati sukuan mura kinasuko ang pagkaistorya niingon nga paulagi ra diha iya ang silingan niya iya pong gipaulagan dito iyang bikal dito sa butakal niya pero sa mang gitabuan nga di man muulag ang butakal ingon siya nga di man muulag nimong butakal dai niya ang babae pati lagotan ninaog sa ilang sala then nagpuha og bunal gibunalan og mayo ang iyang butakal giingan nga unsa man kan di man kamuulag mura man kag alagad mato nga alagad pati ulawa kay nakadungog ni ambak sa bintana gigawas then pauli sa ilaha